Na, mo na ako gingon. Ginginan ka nga di ka maglabalabay kay Udto. Tanawa, nabuyag na ka. Ang mayo, yung baton, budol ka rito, mga ipasaylo. Mga yung pasaylo gihapon, may pagmulakaw ko. Hi, pangitan na ako, oy. Meanwhile, Kaysa, si Mimi manao. Gihapon na ulian iyang naong ba? Pangitan na niya karon uy. Duulon sa nako, be. Ne, wala pa rin na ulian imong naong. Uy, dini, wala pa gani. Pangit na kay ko. Usaon gani, dini no? Para mawala. Me, nakoy alam. Mga yura kag pasaylo anak me. Maglum ako dini kay di man tumakitan. Ayaw ka bala kami, kuyugan ti ka. Sige dini kay para mugwapan ako balik. Tara na me. Me, nanata sa sapa me. Oh, sige dini, tara. Dini, unsa man ako iingon? Sanggit ra ka mga yung pasaylo me. Ingami nga magpakita siya. Sige dini. Kung kinsa mo ka nagdaot sa kuha, pakita na. a few moments later. Naana po ning mga bata nga sige labay-labay ah. Gusto rin mo magpakita ko ha. Sa inyong toyo.